Karong hapon na guys, ni ako sa amo ang simbahan ni Senior Santo Niño guys. Atong silipon ang plaza sa among simbahan guys. Amo ipakita ninyo kung unsa pod ang atong makita ning maong simbahan. Ara na tos plaza guys, di lang man ta musud kay mura nagkadaghan na ra ba ang tao sa sud. Ano lang ta silang plaza guys. Hapon ni sa Bernice guys, daghan mga estudyante ani nga mosimba sa hapon. Pero nangas jud ko pag anhi guys kay ang kuha ag view ang maong simbahan. Makita sab nato guys ang Christory at bang sa simbahan. Ang Christory guys naa sa kumbinto. Ato siyang makita guys. Mo na yung kumbinto guys. Nahinumdum mo ani guys atong Disyembre nag-vlog mi dire nga gabi ito puno kayo sa mga dayan-dayan sa mga Christmas tree. Mo ni guys ang kumbento. Wa pa kayo man yung bahay ani guys. Tagsa pa ay nag-jaraw-jaraw aning plaza. Karaan na kaya ning amo ang simbahan guys. Di lamang ko makakuan og pila na jud ni ka years. Mao-mao po ni siya dimiyaw guys. Murag ang dimiyaw jud mo'y kinamagwangan jud ani kay kani kunong Valencia under kuno ni sa dimiyaw. Matod pa sa istorya mga karaan. So bata-bata pa jud tingali di ning simbahan na kay sa dimiyaw. Mo na iyang front guys. Gasiga na nigbagting guys. Ako lang gikuhaan og sounds so parang di magyagaw. Basta kining maong simbahan guys. Kukaraan na jud. Panahon pa ni sa katsela. Niya na po to sa pikas bahin sa kilid guys. At makita ang iyahang forma aring luyo, kilid. Mo ni istambayanan mahapon sa mga estudyante guys. Labi na og kanang hapon bitaw kanang mag rosary man ni Mama Mary. Mo na yung view dia sa kilid. Ug ang atbang guys ani po de parking ang ilahang mga sakyanan. Di man mahimo ang sakyanan og isod aring plaza sa simbahan. Niya pod aning kilid. Og ang kilid po sa simbahan guys nga tabok pog kalsada na dunay mga dulaan sa mga bata. Ay mga swing ani guys so.
Sa una ni guys, napuno ni sa kuan kanang Carabao grass. Tingali tungod sa kainit adto ni brown ang lawn. So nindot kay ito sa una guys. Amo ni padung dito sa high school guys. Mga bitaw ng daghang kang estudyante gikan aning dapita kay ang eskwelahan ani sa simbahan unahan ani eskwelahan sa mga high school. Ani mangagi ang mga taga high school guys. Amo padulong ta dito sa luyo nga bahin sa maong simbahan guys. Kining dapita guys, tinisanan. Tinisanan kilid sa may simbahan. Ang akong pagsabot guys sa pagtukod sa Valencia 154 years ambot og nagdungan baning simbahan og ang pagtukod sa Valencia. Basta kay naka 154 foundation day years na guys. Ang mo nang simbahan edad sa lungsod sa Valencia. Gidungan ba ni og kanang tukod basta kay ang pangidaron jud sa among lungsod 154 kakatuigan. Ani na po to sa luyong nga bahin guys. Mo ni ang kinaluyuhan sa bahin sa simbahan. Kining mga simbahan guys, daghang kay ni mga memorable. Makita po nato aning naapay mga gamit guys mga karaan aring luyo nga bahin. Awa po ta kita ag pari ani guys nga kukaraan na. Kay kasagaran mga pari aning amo ang dapit sa Valencia guys. Kanang mag-ilis-ilis bitaw relibo. So mga karaang pari wa na juta ani mapangutana. Nakadaig juta sa karaan kay nga simbahan guys ang lungsod jud sa Valencia. Mo na nagpasalamat po ko guys kay nakahigayon po ko ani og video og kinsa po to'y ganahan mo simba ning amo ang lungsod sa Valencia guys sa among parokya Señor Santo Niño. Abli kanunay ning among simbahan
sa tanang tao nga buot jud mo duol niini. Labi na kadtong mga nagdibutos guys nga mag-uli-uli bitaw. Uli-uli sa matag piyesta. Welcome sila guys. Mga po nilang gruto guys. Gruto sa mahal na Birhen Maria guys. Niya po dapit sa may highway. Sa mga nagdibusyon diha mo ni ang amuhang gruto. Please krusada ni siya guys. O makita gud nimo diha paglabay sa imong sakyanan, makita gud nimo si Mama Miri aning kilid sa merkasada ang gruto guys. Daghang kayong salamat guys sa pagkuyog niyo nako sa pag video ning amo ang simbahan sa lungsod sa Valencia guys. Ug ako moingon daghan kayong salamat og ako moingon guys. Bye bye.